Mga pinanggan ako mga kaigsunan malipay na usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karon ning layog ton usab ning atong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga hanay kini pinagi sa Sabbath School Quarterly Lesson nga giplastar kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinanggan ako mga kaigsunan, lesson number 3 ato pagadugukan karon ang uluhan ini nagkanayon, the roots of restlessness. Di atong milabay atong gidugukan ang topiko nga nagkanayon, rest in Jesus. Pagpahulay diha kang Kristo mga kaigsunan, pero bisan pag mo claim pa ka nga doon na kay pagpahulay diha kang Kristo pero kung doon ang mga gamot sa pagkawalay pagpahulay ana kanimo, then you become always sick and restless. Higalang mga pinangga kung makisunod sa di patamo pa rin sunan, gusto na kong ipibalo kaninyo nga karong adlaw-adlaw igpapahulay kauban ko ninyo dinhi sa bagong taas. Dinhi sa tugkaran ni Brother Ben Adlaon alang sa tuang LCM Fellowship. So gidapit na konta ng mga kaigsunan sa tibuok lalawigan sa Bukidnon, Northern ug Southern Bukidnon. Dugay na tawa na magkita mga higala atong punon kining dakong tugkaran, dakong hawanan ni Brother Ben Adlaon karong Sabado, karong adlawang igpapahulay. Doon na tayo mga importanteng butang atong pagadugukan dinhi karon. Gadin magatagi kini sa mga pulong sa Dios sa mga pinangga ko mga kaigsunan. Nga din mahimo kini nga usa ka dako kayong kinahanglan nga atong pagatun-an sa atong kapanahonan labi na gyud sa nagakaduol ng pagbalik sa atong Ginoo. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan, sa pagpadayon sa unahan ato dapito na balang espiritu sa pagpakig-uban kanato, magampot ta. Dalaygon og balaan mo nga Dios nga ikaw sa mga langit, lamdagi kami in taon sa imong balang espiritu, kaalam nga langit no naron among masabtan ang imong pulong, ang mga pulong nga malitok sa mong baba gikan kanimo. O ikaw magapanalangin sa tanang mga nagapaminaw. Yang mga balatian ni mo pangwaon gikang kanila, tambali sila, ayuha in taon sila, Ginoo, maluoy ka kanila, pasayloa kami tanan sa among mga sala ng nahimo, batok kanimo, aron ikaw magapadagaya sa imong grasya kaluoy sa tanang magkanamo o sa mga nagpaminaw o sa nagasuporta ni Mount Tulumanon. Ang mga sponsors ayaw kalimte in taon, Ginoo. Hinaot nga mo ilahang panglawas, ilahang panginabuhi mong panalanginan, o gingon sa bilang kalag, o ang tanang mga naminaw karon makabaton sa kaalam, aron masabtan nimong pulong o makinabuhian kini, samtang magpaabot si mohang pagbalik. Panalangin ang mga GDL kung group discussion leaders, mga Sabbath School superintendents, mga class teachers, o ang tanang nimo mga kataon sa tibok naong sa yuta nga nagasaulog sa pagpahulay sa adlaw igpapahulay karong adlaw. Ikaw magapanalangin kanila, Ginoo. O pasayloa kami sa mga masala usbon ko, kining tanan ang magitugyan kanimo gilawman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan, ako nang ipibalo, sa ako nang napibalo kaninyo nga to ang sohito nagkanayon, the roots of restlessness. Ang mga gamot sa pagkawalay pahulay, pagkasamok. Higalag mga pinangga ko mga kaigsunan, natong memory text, makita nato kini sa for where jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and every vile practice. James chapter 3 verse 16. Matod pa sa kundiin ang naang kasina, naang pagkadalo, naang ambisyon, ang pagkagubot, mao'y mabatnan diha sa maong mga binuhatan. Abi ninyo mga pinanggan ako mga kaigsunan, doon ay example nila diri kining tanom nga aspen tree. Ang aspen tree mga kaigsunan, mga young aspen tree, mga paboritong pagkaon sa deer, kataas ni siyang nutrients. Pero mutaas ang aspen tree mga kaigsunan nga to sa 45 nga to sa 90 feet. Gamay rag dahon sa imong tan-aw mga higala, mga tulid kining mga kahoy, pero tag-as no, abot ko tag 90 feet. Onya, ginahimo ni sila mga furniture or something like. Abi ninyo ang punto din sa tuang author mga higala. Iyang gipasabot nga gamay ra sig dahon makit nimo, pero ang pinakadakong gamot, gubot nga gamot tuwa silalom sa yuta mga kaigsunan. Grabing gamot tuwa sa ilalong. Mahigala sa atong pagpangalagad sa Ginoo sa ingon niya na we want to find rest from Jesus but still we cannot find rest. Why? Because the roots of restlessness naa dito sa ilalom sa tuang kinauyukang bahin sa tong kasing-kasing. Mura ni sa karot sa mga kaigsunan, gamay rag dahon sa babaw, pero tuwa sa ilalom perting dakua. Kabalo ka mga kaigsunan kining pagkasamok sa konsensya, no, madayag ni siya kon di na to makuha ang atong gusto.
Pag doon tay gusto nga di matuman, di ni siya manggimaw. Niya na nga mga moment, ma-feel na to mga kaigsunan ang kahadlok, kabalaka, kagubot sa utok. Basta na tay gusto di matuman. O niya, kining pagkahasol sa tanlag, ni gamot ni siya mga igsuon, pinagi sa tuang makasasala nga kinaiya. Sa ubang mga panahon, ang atong mga desisyon, mahimong matilud-anon o nahimo nga malig-on kung ang mga gamot mga kaigsunan atong tanggalon gikan kanato. O sa man ni sila mga kaigsunan, doon ay gitawag og outer restlessness. Sa kahoy pa doon ay gamot nga naa sa gawas, makita nimo mga kaigsunan. Naapoy gitawag og inner restlessness. Kaning inner restlessness may kaigsunan, mauning mga egoism, mga self-centered ba? Ambition, hypocrisy. So, sunod na ito pag-hisgutan karon, mao kining getting rid of restlessness. Kaning mga butang nakapahasol kanato unsa man ni sila. Nakapasamok sa atong kinabuhi. Unahon nato mga higala kini gitawag og outer restlessness. Si Kristo sa dinhi paning kalibutanan matud pa niya sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 35, For I have come to set a man against his father, a daughter against her mother, and a daughter against in-law against her mother-in-law. So, matud pa ni Kristo mga kison, I don't come here to bring peace. Ang panimatag panimalay magkaaway. Kabalo ka nitong panahon na gatuo magod sila that Jesus Christ shall become an emancipator of their slavery from the supremacy of the Roman Empire. Gikan sa pagkaulipon sa Roman Empire, mahimo silang gawasonon ang mga katawhan sa Dios. Pero matod pa niya, kay Prince of Peace man lagi ang mong pananaw sa mga tao kaniya, iyang gitagaan sila pagpasabot nga, wa ko mo anhi aron sa paghatag og kalinaw. Ang akong giwali, makakos og panagbangi sa panimalay. Makakos og anak batok sa gidikanan, gidikanan batok sa anak, umagad batok sa binalay. So, ingon ana ang mahitabo, doon ay mga conflict may tabo sa atong family o sa mga friends. Gubikan sa doktrina o kaha sa pagtulunan nga gidala ni Jesus Christ. However, ang pasabot ni Kristo mga kaigsunan, sa punto niya nini nga pagkasulti. This is an issue of love. Whom do you love more? Or whom do you love best? Do you love your mother? No problem. That's right. But when you love your mother more than Jesus Christ, you are not worthy of Christ. Sa panahon sa panagbangi sa panimalay mga kaigsunan, ang isyu kamatuoran, ang isyu prinsipyo sa balaang kasulatan, whom do you love first? Sa iglesia mga kaigsuonan, doon ay prinsipyo nga panag-awayan against our leadership. Sa doon ay mga idea, no, we are not against our leadership, pero doon ay mga idea mga kaigsuonan nga magkadiskasyon. Dito lang po maningog ang mga kaigsuonan kay kung maningog sila, ingno man sila rebelde, offshoot, o niya, ingno da kanigili, so pakirog yung ka ba? Pero tinuloy na ba, po na po yung mga kaigsuonan ba nga bisan pagugoy lami? Musupak. Para lang yun sa nga, sag unsay kwan. Pastor, pangutana. Yang ipangutana no, wag yun lami. Para lang yun, may buwan nga sila so pakiro. Nagyo po tinuloy na yung mga kaigsunan ingon niya na. No? Amot ka mo, kapansin man tingali mo. Besan po, dili ba importante nga isyo, bitabisan pag dili bugat nga isyo. Ganahan lang yun sila magsupak-supak. Aron lang yun ingnon nga supakiro. Pero na po yung mga tao nga kanang mo barug yun sa prinsipyo mga kaigsunan. Pero di na lang tungod kay mahadlok sila nga ingnong rebelde. No. So, ang uban po mingon adin lang tamo supak because we love our elder, we love our pastor. So di na lang ta magsupak-supak ana matod pa nila. Pero sultihan tamo mga kaigsunan, si Kristo nagkanayon. If you love someone more than me, you are not worthy of me. Kung nahigugma ka mo sa imong asawa, sobra kanako, di mo angayan kanako. Nahigugma mo sa inyong bana, sobra kanako, di mo angayan kanako. Nahigugma mo sa inyong mamagpapa, more than kanako,
di mo angayan kanako. Nahigugma mo sa mga pastor, more than kanako, di mo angayan kanako. Nahigugma mo sa mga pare, more than kanako, di mo angayan kanako. Nahigugma mo ni bisan kinsa, sobra pa ka sa inyong paghigugma kanako, sobra pa kay sa inyong paghigugma kanako, dili mo angayan kanako. Ang buti pasabot ni Jesus Christ ini nga punto, mga kaigsunan. Gusto niya nga ang atong paghigugma sa atong isig katao, dili mo labaw sa atong paghigugma kan Jesus Christ. Sa ato pa, ang pulong sa Dios mulabaw sa tanan. The Bible will stand more than anything else. More powerful than anything else. More than the policy. More than the acted resolution. Ug unsa na diha. The Bible will stand supreme. Our love to Jesus Christ will stand supreme. Okay? So thank you very much. Another point, mga kaigsoon, matud pa ni Sister White sa High Calling, November 18, matud pa, the peace of Christ is not to banish division, but it is to remain amid strife and division. Families must be divided in order that all who call upon the name of the Lord may be saved. All who refuse His infinite love will find Christianity a sword, a disturber of their peace. Ang kalinaw nga mabatnan nato kang Kristo dili muwagtang og panagkabahin-bahin. Apan, ang kalinaw ni Jesus Christ, mga kaigsunan, magpabilin bisan taliwala sa kagubot og panagbahin-bahin. Ang panimalay kinahanglan mabahin-bahin aron mahibaw-an og kinsay maluwas o kinsay dili maluwas. Pero kung magkahiusan naman lang ang panimalay alang kang Kristo, mas maayo. Pagkanindot, ang tanan nga dili mo dawat kang Kristo, malaglag. Pero ang mga nagatuman diha kang Kristo tawgon og mga manggugubot. Ang isipon pa ding manggugubot, yes, para kang Jeremiah, para kang Ezekiel, gitawag silang manggugubot, sama kang Jesus Christ, gitawag og mga moy hinungdan sa kasamok. Okay. Mao ni mga outer roots of restlessness. Adto ta sa mga inner, mga kaigsunan. Doon ay gitawag og inner, kanang dili makitaan, kanang sa panimalay, conflict sa iglesia, conflict sa panimalay, conflict sa mga friends, conflict sa parente, makita man na ninyo. Kining egoism, di na makitaan kay, tabunan nagbarong, di na makitaan, oy. Maligo niya, magplastar sa naong niya, manudlay, di na makitaan ng egoism. Matod pa ni Jesus Christ sa Luke chapter 2 verse 15, take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. Matod pa ni Jesus Christ, pagbantay mo nga di mo mabiktima sa pagkamaibugon. Kay ang kinabuhi ninyo, wala magbaton og abundansya sa mga butang nga inyuhang nabatunan. So masigi kag poses, sakyanan, balay, piyuta, ay pastilan. One's life that does not consist abundance of things you possess. Ang imong kinabuhi, dili mo taas tungod kay gwapo kag balay. Dili mo taas tungod kay daghang kag sakyanan. Dili mo taas kay daghang kag yuta. No, dili na mao. So, do not be covetous. Matod pa mga pinangga ko, mga kaigsunan, nga ato nang mabatnan ug ato nang madawat o makatunan nato ng mga higala, pinaagi sa mga pagtulunan nga ginahimo o ginahatag ni Jesus Christ kanato. Kini nga itong pagka-self-centered mga higala, no, may giingon nga, although we sacrifice, no, we volunteer, we serve, we work for the Lord, pero kung ang egoism di nimo tanggalon, ang mahitabo diha, mga kaigsunan, mulutaw na siya sa panahon sa mga pagsulay. Matingalan ng mga tao, oy, kabuutan nato niya, oy, nasuko man lang siya kalit. Ana bitaw. So, nga naman, dunay egoism nga wala niya mabuhi. Si Jesus Christ, mga pinangga ko, mga kaigsunan, kadtong parable niya sa usa ka taong dato, usa ka taong dato, kina niya, go and sell what thou hast and give them to the poor. Kabalo man gud si Kristo, mga kaigsunan, nga katong dato, egoist ka ito siya, no?
Gusto niya ako tanan. Wala siya gugma siyang silingan. Wala siya gugma siyang isikataw. Gusto niya self tanan. Motong ginan ni Jesus Christ nga kanus amang sa may bato na ko makasulod ko sa kingharian sa mga langit. Ingos Jesus Christ, bantay ang napulo ka sugo. Asa man ani? Ako nang gituman sukad pa kaniya to matud pa sa matanon. Ingos si Kristo, well, nakay kulang. Unsa may kulang? Okay, nagtuman ka sa 10 commandments nga wa kay love sa imong silingan. Kabalo lagi si Jesus Christ. Ha? Kiinan niya ang maong dato nga go and sell what thou hast and give them to the poor. In other words, ingos Kristo na kulang. Kay sige kag tuman sa napulo ka sugo wa kay gugma sa imong isikataw. Manang sell everything what thou hast and give them to the poor. So mga kaigsunan, kining pagka-egoist sa tao, ma-check na nimo mahigala kung imong i-evaluate imong self sa imong relasyon sa imong ginikanan, sa imong mga igsuon, sa imong mga parente, sa imong mga silingan o sa imong mga kaubanan sa iglesia. How do you treat people who are underdogs? How do you treat people who are always destroying you? How do you treat people who don't recognize you? So, diha nimo ma-check ang imong egoism. Okay? So, kana sila mga gamot na nga dili makita sa mga tao. Napila yung gamot mga kison kinigitawag og ambisyon. Wa man tingala problema ang mga ambisyon ko nga mahimo ko ingon ani, pero ang pagkabot nimo sa imong ambisyon ba mahimong daotan na hinuon. Kay tungod man gud sa self-ambition, makaplano kag daotan nga pamaagi. Pero kung imong ambisyon ihatag nimo na sa Ginoo, Ginoo na mohimo ana sa imuha, no? Mag-pray lang ko ka Ginoo, gusto ko mahimong unsa kay gusto nimo no? Gusto ko mahimong unsa na diha? Ikaw na bahala Ginoo saan ko nimo paghimo, basta kay mo follow lang gyud ko. Ngadto mga kaigsunan mahibaw-an nimo nga natuman ra, no? Natuman ra. Pero kining mga apostoles, bisan tuod kada adlaw sila nagkuyog-kuyog physically kan Jesus Christ, pero doon na sila ambisyon mga kaigsunan nga nagubot sila one time. Nagubot sila kay nag-ilog sila og kinsay mahimong bantugan sa gingharian sa mga langit. Naganito'y inahan nga nitabang naghangyo, Ginoo akong duha ka buk anak. Himo ang right hand o sa left hand. Ayaw in town sila kalimti. So halo sila tanang mga apostoles. Nangandoy og katungdanan mahimong cabinet members, kagato lagi sila mulingkod sa panggoberno si Jesus Christ. Katong mga apostoles no sa wa pa to makonverter may pagka-iglesia, may pagka-saksi ni Jehovah dito sila no. Kaya gato magyud sila nga sila manunod sa panggoberno sa kalibutan. Sila manunod sa palasyo sa arena sa Roma. Sila manunod sa City Hall. Sila manunod sa Kapitolyo. So mo to'y hunahuna sa mga tama pa rin yung mga saksi ni Jehovah. May dito rin nagsugo dahil sa mga ambisyon sa mga ang ilang pagtulunan dito na nagibase sa mga ambisyon sa mga apostoles. Motong mga apostoles pinunghungay ba nga kinsa maging labing dako. Hangtod lang yung gipangutana si Jesus Christ kinsay labing dako. Sa Mateo Kapitulo 18 si Jesus Christ nagkuhag ilustrasyon, nagkuha siya bata. Unless you will not be converted like this little child, you cannot inherit the kingdom of heaven. So, nakurat sila, unsa din ang bata? Bata is humble, ang bata mga kaigsunan submissive, mo sumiter gyud ang bata obedient, ang bata trustful ang bata, musalig ang bata. So manibot pasabot ni Jesus Christ, unless you will be converted like this child, you cannot in no wise enter into the kingdom of heaven. So we need to become humble. We need to become teachable. We need to become obedient. We need to become trusting to Jesus Christ. So, kana atong mga ambitions tanan mga kaigsunan, ato nang ihatag kan Jesus Christ. Para siya mohagpat og sakto ba or sayop ba ang atong ambisyon. Okay? So mao nay purpose diha mga pinangga ko mga kaigsunan nga atong ihatag kang Jesus Christ ang atong mga ambisyon. Okay. So, another, kining dili makita mga kaigsuonan nga gamot nga naa sa ilalom nga makakos o kahasol sa ato mga kinabuhi. Kining gitawag og hypocrisy. Kining hypocrisy mga kaigsuonan, kuani siya kanang
hypocrite. Sa karaang panahon, nagsugod mo ko dito mga drama bitaw linawas nga pasundayag kaniadto sa karaan sa Grecian Empire. Nga doon na sila mga drama-drama hangtod nadala sa Roman Empire. Na sila mga drama-drama kaniadto nga dunay tao nga di na mo follow sa script. O kung sa script nga gibutang siya diha, di na siya mo follow, maghimo siya iya. So manang hypocrite actor. So, but pasabot di na mo follow og rule. Di na mo follow sa unsay nakasulat mga kaigsunan. So doon ay mga kaigsuonan, doon ay mga katawhan ang Dios. Nga moangkon silang katawhan sa Dios but they don't live and act like a man of God. They say that they are humble. They say that they are led by the Holy Spirit but actually not. Ang ilang binuhatan wala. They say that they love the Bible, they follow the Bible, but they don't. No? Kana sila gitawag na sila hypocrite. Sa Matthew 23, 13, 14, 15, 16, 23, 25, 27, 28, kadaghan gibalik-balik yun na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 times the whole chapter. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites. Halaot ka mo mga Pariseo, mga Eskriba kay mga hypocrites. Nga naman, matod pa din you shut up the kingdom of heaven, you neither enter nor allow others to. Ha? Daghang inyong gisiradan ang langit. Kaya gusto ninyo kamuray manulod. You ruin the widows. Inyong gipahimuslan ang mga kabos, but pray long prayers. Ha? Inyong gilupigan ang mga kabos, ang mga balo, pero pampua, pagkatag-as o kinampuan, pastila na lang in town. You make your life proselytes more fanatical than yourselves. Tanawon ka sa mga tao, mga buutan, kimustanan, astilan, pero ang tinudan ay pagkamaldito ninyo. You pay tithes of the smallest things but forget about love, justice, and faith. Mga matinumanon kunuhay mo sa mga ikapulog, mga halad, bisan sa mga sibuyas, ahos, uguban pa, pero matod pa, way gugma, way pagtuo, way hustisya. You clean the outside but keep the inside full of thief and injustice. Ay yung mga plato, mga baso, mga panaksan, limpyo kayo. Ay, pero ang sulod, gikan sa kinawat, gikan sa pagpanglupig. You are like whitewashed tombs. You look pretty but are filled with filth. Tanawon mo, pagkaputi ninyo, pagkalimpyo ninyo. Pero ang sulod, minatay di ay. You honor the dead prophets, but despise the living one. Ang kato mga nangamatay nga mga propeta, inyong gitahod, like Isaiah, Ezekiel, Jeremiah, pero si Jesus Christ nga buhi, wa ninyo dawata. Kabalo ka mga pinangga ko mga kaigsunan. Si Jesus mga kaigsunan, how many times? 14 times in the book of Matthew chapter 23, gibalik-balik yun niya, nga matod pa niya, you are hypocrites. Kamo mga hypocrites. Bot pasabot, you don't live what you say. You don't live what you preach. You don't live what you show to the people that you believe. Ang imong gituan, wa nimo tumana. You are an hypocrite. Ngano nga si Kristo mga kaigsunan against man siya sa mga hypocrites? Why? Sa classical Greek culture man akong i-explain nyo ganina, dunay mga tao nga nagplay og rule nga dili na mabasa sa Biblia. Hypocrisy extremely dangerous. Nga naman, kabalo sila unsay angayng buhaton, but they don't do that. Mo ni pinakagrabe, pinakangilngig ang hipokrito nga tao mga kaigsunan. Sa Ellen White sa Desire of Ages chapter 44 page 409 matod pa ni Sister White, the religion of Christ is sincerity itself. Zeal for God's glory is the motive implanted by the Holy Spirit, and only the effectual working of the Spirit can implant this motive. Only the power of God can banish self-seeking and hypocrisy. Matod pa mga kaigsunan ang relihiyon ni Kristo, o sa kini ka sincero nga relihiyon. Ang kakugi, mao ang himaya sa Dios nga may magamotivate sa pagtanom sa balaang espiritu, o ang pagkaepektibo sa buhat sa espiritu, i-implant sumala sa imong motibo.
Kay ang power lamang sa Dios mao makawagtang sa pagkahipokrito sa imong kinabuhi. Mga kinag-ikikson, unsaon pagwagtang ang kining restlessness? Unsaon pagwagtang? Matod pa sa John 14:1, do not let your hearts be troubled. Ha? Unsaon nga di matrouble akong heart? Ingos Jesus Christ, trust in God. Trust also in me. Napag-isumpay, in my Father's house are many mansions. So relax, enjoy with Christ. Relax in the love of Christ. Ato nakatunan mga kaigsunan nga ang restlessness mo'y cause. Gihimo ka na pinaagi sa itong pagkamakasasalang kinaiya. O ang atong pagkamatinumanon, mahimo na to ni nga dili magubot, dili maguba kung ang restlessness mawagtang gikan ka nato. What we need to do is to trust. Trust. Jesus promised, matud pa ni Kristo mga kaigsunan, I will give you life, abundant life. Dili kay life lang, abundant life. So let us trust. Musalig ta mga kaigsunan. Kadtong nasamaran, gikapoy, kadtong mga nangasaag, nangawagtang sa karsada, sa pagkamatarong, ingon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. So let us trust in Jesus. Musalig ta ni Kristo mga kaigsunan. On other hand, Jesus is preparing a place for us. Matud pa niya, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Bahalag unsay ato ang dangatan sa kinabuhi ng kalibutan na wala na tay kahasol mga kaigsunan because we trust in Jesus. We look forward to the blessed hope coming of Jesus Christ someday. Kung ang atong paglaom din hilataman ng kalibutan na, we are all the most miserable person in the world. Kita ang pinakamakaluluoy ng mga tao sa kalibutan. But because we have the blessed hope, the second coming of Jesus Christ, nga matod pa sa Pinadayag 21, versikulo 4, Christ will wipe away all tears, no more pain, no more death, no more sorrows in that new heaven and in the new earth. Wa na mga kasakit, wa na kagulanan, yan ang bagong langit o bagong yuta. Mga kaigsunan, we long for that heaven as if we cannot wait. Daw di na nato mapaabot mga kaigsunan. We are really longing for that heaven someday to be with Christ in eternity. Mga kaigsunan, matod pa ni Sister White, our high calling, January 2, matod pa niya, before, you are two ways, the broad road of self-indulgence and the narrow path of self-sacrifice. Before you are two ways. Sa imong atubangan, dunay duha ka dalan. Lapad nga dalan, para sa katagbawan, pagpatuyang sa kaugalingon, o narrow path. Iktin ang dalan, no? O sabay iktin, di ba na iktin ay? Sigpit nga dalan. Para sa pagsakripisyo sa kaugalingon para kan Jesus Christ. But pasabot paghalad sa kaugalingon para kan Jesus Christ. Into the broad road, you can take selfishness. Oh, dito sa broad road, dito ang selfishness. Dito ang pride, dito ang love of the world. But those who walk in the narrow way must lay aside every weight. Pero kadtong gusto mo lakaw sa dalan sa pagkamatarong, isalikway ninyo ang kabugat. The sin which doth so easily beset. Katong kabugat sa sala nga mo'y hinungdan sa tuang restlessness mga kaigsunan. Mo'y nag-fuel sa tuang ambisyon, nag-fuel sa tuang hypocrisy, may nag-fuel sa tuang unsa pa to? Egoism, self-centeredness, o kanang sala. Mo ni nag-fuel ana. Mo ni nagpabilo ana para magsigig dilaab ang atong mga kaluyahon. Kanang tanan mga kaigsoon ato na isalikway kay nga naman naata naglakaw sa dalan nga masigpit. Which road have you chosen? So, asa nga dalan ang inyong pagapilion? The road which leads to everlasting death or the road which leads to glory and immortality? Higalag kaigsunan, magpili ka. Asa man ka musubay din duha ka dalan? Sa dalan sa masigpit, sa dalan nga malapad. Ang malapad nga dalan, paingos kalaglagan, patuyang, kalipay tanan na dito. Pero ang masigpit nga dalan, kalipay, kalinaw, paingon sa kinabuhing walay katapusan. Higala, it's up to you to choose. Okay, mga higala, karong adlaw padayon ang fellowship dinhi sa Aurora
Aurora, Compostela, Aurora, asa na lugaran ninyo diya? Basta kay Aurora mga kaigsunan ang fellowship, ang Sunto, ang Kabidyanan, ang unsa pa diha, ang Del Monte, ang New Canaan ug ang Aurora magtapok dito sa Aurora karong Sabado. Then doon na mo'y guest speaker diha, no? Mga kaigsunan. Muana diha toron si Kuan. Entertainan ninyo mga kaigsunan ato ang para sa mga kadagdagan dugang informasyon sa atong duol nga panahon karon. Okay, thank you very much. Either sa divine service man sa pasulti o sa hapon ba, depende na sa inyo. Nadia si Brother Edwin Garing, no? Hulatan ninyo diha mga kaigsunan. Okay, thank you very much. Wala gyud oras sa pagpakiguban kaninyo. Pero sa di pa di ay gusto po na ko ipabalo nga karong adlaw pod at the same time madayon na pod ang fellowship dinhi sa Valencia, sa Bagong Taas, Valencia City. Dinhi sa panimalay ni Brother Ben Adlaon. So kauban po ko ninyo dinhi sa Valencia City mga kaigsunan, dinhi sa Bagong Taas, sa tugkaran gyud mismo ni Brother Ben Adlaon, atong fellowship sa LCM monthly meeting. Okay, wala mo kita oras pagpakiguban kaninyo sa ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ nga atong great provider. Ako sa inyong kapamilya nimong ulipon sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaver the first magaingon kanimo malipayong adlaw igpapahulay.